Ani ano sab ang alagad sa Ginoo. Welcome to Truth Broadcasting Channel, Kingdom Gospel Online Ministry. Nining takna walay laing basihanan sa akong pakigpulong alang kaninyo nga nasulat dinhi sa balang kasulatan sa mga pulong sa Ginoo nga mabasa dinhi sa Mateo 16:23. Nagingon, apan siya milingi ug mingon kang Pedro, pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Usa ikaw ka kapangdulan alang kanako, kay wala ka makapanghunahuna sa mga butang nga iya sa Dios, kundili sa mga butang nga ila sa mga tao. Meaning mao nga teksto mo kigsunan, gusto na kong ipahibalo kaninyo nga kini si Pedro alagad na sa Ginoo, misunod sa Ginoong Hesus. Gigamit siya lately sa kahibulungan nga pagkabig kung mga tao diha sa tilan sa Ginoo. Apan nining tungura igsoon, gibadlong siya ni Hesus sa pag-ingon, pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Ako nasabtan din mga kaigsunan nga ang kaaway nga si Satanas, kauban siyang mga demonyo, nagapamuhat bisan diha sa mga magtotoo. Wala siya magtintal kanato sa mga dagkong krimen. Siya nagapamuhat ang atong kaaway diha sa mga magtotoo, sa mga unodnon kalibutanon nga pangunahuna nga mosampot ngadto sa kalibutanon ug unodnon nga pagkinabuhi. So sa diha nga mahimo kang babag sa mga buluhaton sa Ginoo, usa ka sa mga nahimong gisudlan sa daotang espiritu gikan sa yawa. Niadtong 2025 sa Oktubre, bulan sa Oktubre, ilahang gihatag kanako ang executive order nga mahimong pastor. Apan tungod nining usa ka tawo mga kaigsunan, nahimong nawad-an sila sa ilang dignidad. Tungod kay wala sila igong rason nga dili na pabalikon ni mga iglesia. Usa sa mga kusganon nga nagdumili kanako nga magbubalik aron magpastor, usa sa mga tinamud usab nga elder nga tingali dunay mga bahin personal sakit alang sa ilang pamilya. Muna nga tungod sa iyang pagdipinsa sa iyang pamilya, nakahukom siya nakadeklarar nga ang Bible kuno dili balaan o si Kristo ray tinuod, ang ay tuuhan o ang ubang mga pulong pakapin lamang. O kini nga deklarasyon nagpaila sa kinabuhi nga dunay stronghold ang maong iglesia. Nagapamuhat ang yawa sulod mismo sa maong iglesia, pinaagi sa mga leader, napasintabi sa mga matinud-anon nga elder. So, ang balang kasulatan tataw nagtugan nga ang nahigugma sa iyang amahan, inahan, anak, igsoon, labaw kanako, dili takos kanako. So ang pagdipinsa sa mga kaluyahon sa imong pamilya, nagahimo kanimong dili takos sa Dios. Kung dili ka takos sa Dios, walay laing padulngan impierno. Gisulti ko kini sa dili pa moabot ang paghukom, mahibalik ang usa ka tao, duha ka tao
mga leaders ngadto sa Dios nun nga paagi sa pagdumala sa iglesia. Usa sa mga nibarog nga ako dili na pabalikon, kining mga tawana. Pipila lamang sila. Influensyado, nga naman. Tingali, aron madipinsahan ang mga kaluyahon ug ang carnality, ang tinawanon nga pangunahon na nga nagahari silang kinabuhi kaysa mga pulong nga nasulat sa Biblia. Usa sa mga butang nga makaingon ko nga kining pipila ka mga leaders nga nakonsaran sa daotang espiritu, mao ang ilahang pagdumili nga ipahigayon ang kingdom rules. Atong basahon mga kaigsunan ang Mateo 23:13. Ingon diri, apan alaot kamo mga eskriba o mga fariseo, mga salingkapaw. Kay ngano man, kay ginatakpan ninyo ang gingharian sa langit sa tubangan sa mga tao. Kay kamo dili magasulod ug ang mga nagasulod dili ninyo pasudlon. So usa sa mga concern nga akong nakitaan nining mga iglesia nga diin akong gibiyaan karon, mao nga dunay mga modernong eskriba ug parisyo sa maong iglesia. Nganong maingon ko nga eskriba ug parisyo tungod kay dili sila mudawat sa gingharian nga pagtulunan. Usa kanila mideklarar nga kanang sayon dili na mao ang gingharian sa Dios. While ang Dios miingon sa Salmo 132:13-14, gipili ang sayon nga puloy-anan sa Dios sa walay katapusan, forever. Sa Psalm 132:14 nagingon, here I will sit enthroned. So makaingon ta o makaingon jud ko nga dunay modernong eskriba o parisyo kini mga iglesia. Mga salingkapaw, gitakpan nila ang gingharian. Dili sila gusto nga ipahigayon nako ang pagtulunan mahitungod sa gingharian. Unya dili sila mosulod o gidid-an pa nila ang mga tao sa pagsulod. Sa dihang nagpahigayon ko og covenant alang sa gingharian, dunay usa duha nga kusganong nagdumili sa pagpahigayon sa covenant. While ang Bible naghisgot og daghan mahitungod sa covenant, new eternal covenant. So mo kini ang akong mga kasinatian. Sa pagkakaron, dako ang akong kahangawa, labi na sa kong amigo, partner nga maoy kasamtangan karon nagatiman nining gamayng panon. Nagampo ko nga makabaton siya og kalig-on sa pagbarog batok sa mga modernong parisyo o eskriba nining maong iglesia. Dako usab ang akong kahangawa niining ilahang founding chairman nga tingali doon na siya inferiority nga tingali wala siya grado, doon ay mga graduhan nga nagkontrolar niya. Kaingon ko mga igsuunan nga pagkaluoy tungod kay bisan ang founding chairman nining maong iglesia dili makabarog sa iyang baruganan tungod kay nagkontrolar siya sa hunahuna nga kining tao nga gisudlan sa daotang espiritu nga maoy giilang Ginoo nga mao lamang ang matuman ang iyang desisyon. Bisan pag magkasabot ang tibok membro, leaders, elders, matuman yun ang iyahang
gusto. So nagpasabot ni igsoon nga nagapamuhat mismo sa sulod sa maong iglesia ang yawa, mga kaigsunan. Tungod kay ang babag sa mga programa sa Dios sumala sa bersikulo nga atong nabasa sa Mateo 16:23, giila ni Hesus nga Satanas. Babag ka sa programa sa Ginoo, gitawag kag Satanas. Unsa day programa sa Ginoo? Ang programa sa Ginoo, mga igsunan, giluwas kita niya gikan sa kangit-ngit o gibalhin ngadto sa gingharian sa hinigugmang anak. So gingharian ang destinasyon sa mga linuwas niya. Mabasa nato na sa Kolosas 1:13. So hinaot ang Dios magalamdag kanatong tanan ning maong nga mga kasinatian o wala ko'y toyo nga dunay personalidad nga tamayon og daoton. Tungod nini, ako lamang gipangusgan nga unta dili makapamuhat ang yawa sulod sa mga Kristohanong kapunungan. So alang sa tanang nagmatinud-anon, faithful nga mga katawhan, linuwas sa Diyos, mga anak sa Diyos. I love you with the love of the Lord. Kanunay kong nagampo nga sa kadlaw niyan na mapahigayon ang kamaturan ug mao'y atong huptan hangtod sa kahangturan aron kitang tanan mag-usa sa iya gingharian. Shalom.